Kinsa kay mo surprise na ako karong Valentine's Day, no? Sige lang, sanay naman po ko nga wala gigatag sa ko, gigan pa sa una. Kaya sa ko ibsag wala. Pero ninot doon pag naa. Nya. Feel na ko baka wala man gyud matag sa ko ah. Sige lang. Antos lang. Akong kantahon na katong iniibig kita. Inibig kita. Oh. Kaya na manggong bayhan na. Sukad-sukad wa. Murag wa pa na ka sulay uyab-uyab ba. Tiga sa din na. Taga diha ra sa sitio Kabilaw. Mo nang murag tama naman po siyang edad yuro nga makauyab. Kapit na baying Valentine si baya ron no. Nga. Oh. Taga ala na kog bulak ba. Kaning DC. Oh. Sure ko nga makahatag ni niya og beautiful nga ngisi. Kaning Mayana. Mayana man eh, Mayana. Mayana. Sure ko nga akong gugma dili tagna. Og mulungtad hantod mabtan pag ugma. Kani oh. Kini. Sige, ngalan na yung bulak oy. Murag kuan man ni siya. Sunflower. Sunflower? Sunflower ba ni? Di ko di pamilya, pero ibulang na lang na to sunflower. Pwede. Diri na ya makitaan ang iyang forever. So tara na. Ha? Kay mubalak ko siya human akong kanta. Tara. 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 Ayong Wala, wa ko nag-expect yung mga ano Kuan. matag sa ko. mayong adlaw. Mga adlaw po. Happy Valentine's. Okay lang mo kantahan ta ka. Sure kayo. Ay, kali lang. Ingon ba ug mo sulfur ka? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya nga'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis na umibig sa'yo? Hanggang kailan magtitiisin ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng landas? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balik. Nais ko malaman mo na inibig kita. Background lang, kaya na ko yung first of all, Happy Valentine's sa pag-usap. Simbolo sa bulak nga DC makahatag kanimo og ngisi.
Sa akong pagkutlo sa udlot sa Mayana, i-promise ko kanimo nga akong gugmaway guna. Ug hangtod karon umabtan mag-ugma. Ako sa imuha nakatagana. For you, Mayana. And isa sa mga pinaka-paborito na ko nga bulak, sumala sa ilang gingon, sunflower. Kung dawaton kinini mong sunflower, mapil di mo nga kauban ko forever. Happy Valentine's. So what's up mga putlon sa nato kadalin ning video. So nari ko gusto i-share niyo. So pakipollow ka ning Facebook page, personal page nako. So kung kinsa tong iconing, kung makaabot niyo og 10k followers, so mamili ko og tulo ka buok nga mahatagan ako og premyo tag 1,000 pesos. Ang atong paghatag sa premyo na through GCash lang, and kung maabot og 10k followers, wala na kang sila. Mamili ko og tulo ka buok nga pwede makadaog sa kuan. So kana lang, please follow page Dodong Lagan kayo. Happy ra ka? Ay, kaysa. Actually, dili ni siya sunflower. Kung siya red carpet. Kani? Red carpet? Yes. Usbon ako. Kani nga bulag nga red carpet. Ito ang nagpapatunay na yung pag-ibig ko sa iyo sobrang napakalupit. Kung akong isaad kanimo, sa uban dili na kumudikit. Maong dawata kini nga red carpet. Love you, Margaret. My guitarist, Marie Imbaan. Yes. Usa sa mga pinahod sa katiling bag. Ang iya kong giyoban. Happy Valentine's.